Lupos pre. Step! Pasa nakamarki step! Pasa step! Ayaw itira! Step! Yati, oy pangamot. Buga nga oy. Sige makagtira-tira! Huwag makaitirada! Anya. Tingnan niya itong buhaton ha. Dumog ba yun pag-ayo nga dula ni? Andam mong lawas step? Andam eh. Piling na ko stress pa kay ka ba? Wala pa ka sa kondisyon? Kompleto na. Sige, basta pasa lang sa kuha. Pagpasa nyo sa kuha, pangita mong lugar nga, kapasahan ako. Open lang mi pre. Open kay pasa na ako sa inyo ha. Pagpasa na ako sa inyo, ibalik sa kuha. Sige, pre. Pagbalik na ako, 3 points na ako. And if ever dili ma-shot, if ever lang, rebound mo. Sige. Pag rebound din nyo, ibalik sa kuha. Ako nagyapoy shot. Good. Okay? Sige pre. Salig mo sa mo ha. Salig mo. Okay, game. Game. Kata na to. Wow! Ay, isa step. Ano mong ayuda ba? Iba lang sa gunan to sa kuha no, daplin. Wala ka nag-ingon eh. Sige. Tara. Okay. Sunod do. Kay dila na mong pare. Sige. Hayop ka talaga. Yan mo. Tubig diri. Sugod ng dula oh. Isa lang pre ako. Bahala sa rebound pre. Hey! Sige, hold. Okay. Baylo. Lupos pre. Okay. Grabe naman na inyo pa. Man, yung sa man din nga dula inyo ha. Di ba taga Mindanao mo? Grabe pre. Wala mo maana na ni taga Mindanao man mo. Sugod pa lang gani ni. Gusto din magdinulaan sa Mindanao ha. Kita na to pre. Tara. Game. Okay pre. Okay, hold. Lupos pre. Step. Dalawang beses na yan. Paul man to bay. Ay. Grabe po na sila oy. Paul. Gulas gawan ninyo part Daw, oy. Kani dili ni taga Mindanao gikan pa ni Ginbi. Nganaon man ninyo. Sige lang, bawir ta step. Sige. Bula na to, bula. Bula. Nya kaya pa? Kaya pa, kaya. Kusog. Gana. Grabe oh, nangasamad na gani step po. Okay na. Sige. Score. Gawsi. Hey. Surrender ako! Pre! One! Yes! Puti ka mo! Nice one! Next play! Defense! Bantay lang ha! Straight! Step! Ito! Yati, oy pangamot. Bawi ako. Ay, ate, step na biyan ka oh! Gukod! Guliti ba? Mahal niya ka kontrata! Guliti! Bawi ko. Hindi, wala nakashot. Ganina, sige na, play. Wala nila bula. Sige. Ako'y bantay na, be. Bantay ito, isa, oh. Le. Bantay lang na, Mr. Lem. Hoy! Pre, mapanggibiyaan! Abi na kung wala na shot! Abi na kung wala na shot! Gawa, eh. Sige, bawi. Bawi. Sige, bawi ta. Bantay lang ha, play. Oh na! Ay mo si tira-tirag tres. May mag-step and carry mo, agrite shooter. Sige, plastar. Okay, finish mo. Yati. Step. Okay, step. Pasa, step. Ayaw itira. Pasa, nakamarki, step. Rebound, no! Okay atong rebound. Na. Wow! Kaya taga Mindanao. Basic na kayo, basic.
Yate, nasubak ka mong ayuda. Napaka sila import oh. White chance! Pa! Sa mukha ni Stephen Curry ginagpasa. Buga nga oy. Bakit tinakay si Marky ganina? Sige, makagtira-tira, wa makaitirada. Ngiwa ka siya. Ako sa shoot na to, ginagwa kay tirada, pasa. Muna natagak mo sa playoff ba, kanang kabugaong ni. Bugaong, mangod kayo ka. Di na taga-taga ang kontrata sunod. Bawi na ako si sunod. Buti mo eh. Tara na pre, tara pre. Sige lang, mabawi ko, mag-training ko. Muli na siguro ko sa litian eh. Murag wadyo ko itirada diri. Minsan ang buhay mo